Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog taman nimba, manuroy tag mga unsa mabog ng sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang yun akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, panigo arinula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo gikahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak, Gugmang Drama Edition, Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Oh yeah! Mag-isa magtulog ay panaginip ka. Halo! Musta munta nandihan? Kapiling
I miss you. Ano bang nakita ng puso kong Maayong gabi, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon. Kung unsa man mo'y oras nga nakadungog sa akong programa, hello. yakap mo'y Kumusta mong tanan? kalimutan. Nakapinitin siya ba ang tanan? Labis kitang mahal. Ani abod? Ama, Ang inyong paboritong kinaham nga programa, pawala sa problema, pampa-good vibes lang. Pampa-good vibes, walay politika, para malimtan ang problema. Ito po ang Gugmanggi. Aha. Lain magtingog. di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Gugmanggi. Aha. Alaala ko Pag-share na, pag-share. Sa mga naminaw sa mga online, nata sa atong Facebook, Bitok University, ha? Pag-share na, pag-share na, pag-share. nais Para pampag-good vibes. sa tuwing O siyempre, sa atong mga partner radio station. suka ito sa'yo. Ang atong radio station, labi na diya sa partner radio 94.9 Oroqueta City. Labis kitang mahal. Hello mo diya, kumusta mong tanan? Nagbanda-banda, naglagubo, naglagapak. Ang atong programa diya sa partner radio 94.9 sa Oroqueta City. Hello diya sa inyong tanan. O siyempre sa Mix FM. Mix FM Plaridel 92.9. O diya po sa Mix FM 92.5 Aluran. Kabanda-banda ang atong programa diha sa may Misamis Occidental. Ay, kanus baka kumakalaag diya, ha? Baka naman. O siyempre sa atong mga partner radio sa Nasipit, Agusan del Norte. Labis kitang mahal. Sa Radyo Servisyo 94.3. O diya sa Butuan City. Hello diya sa akong mga kauban diya. Butuan City, Radyo Katribo Philippines 106.9. Maayong gabi ninyo da. Salamat sa inyong pagpaminaw. Again ha, kung asa mo tibong kalibutan, may buntag, may hapon, may gabi, kaninyong tanan. Ito po si Brother Bernie Bito. Simulan na po natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Grabing ginawa. Parang nakapahuway yung taas-taas, ha. Dear Brother Bernie!
kay ko sa tanan mga OFW nga ga-message ako Kaya nga tong programa ginapaminawan nila para daw maka-feeling daw nila na sila sa Pilipinas. Shout out na lang po daw sa inyong mga kaubang Bisaya. May nalang daw pawala sa kalaay bisag na sila sa gawas ha. Unay makadasig na ako mga higala. Katong uban nga first time makadungog ani nga programa. Gusto mo magpa-shoutout, i-PM ko ninyo sa akong Bitok University Facebook page, ha? Kung asa man mo dapit na minaw o asa mo nga radio station na minaw, kaya mo na'y makadasig ka nako. Bahala pag naray isa, duha, tulo ka tao diha nga atis atong mapalipay everyday. Mahatagan na to og kalingawan everyday, nga may na lang. Makalimot sa siyahang problema, dako na kay nako ng kalipay. Pero mas dako na kung ikalipay, kumupalit mo sa atong mga sponsors diri mga igala. Dako kaya kong pasalamat sa Ashigo Plus Herbal Coffee ug Herbal Capsule. Gwapo kayo akong mga biyahe ug akong bakasyon lately ha. Nagbitbit ko aning Ashigo Plus o Ashigo Herbal Capsule. Wag ko magluya mga igala balag way tulog-tulog. Bitaw walay binuang bitaw lahi ra gid ning Ashigo Plus. O Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. More gihimo na moy akong gibit-bit may gala sa akong pagbakasyon. Moy kibali akong pang vitamin sa akong kaugalingon. Kabalo mo mas nindot man gyud nang magtumar kadaan kung mintras di pagrabe imong mga sakit. Mo nang giingon nga prevention is better than cure. Tahingapi man gyud kay ko gyud matag buntag, amo ra ni akong ibutang nako sa akong tumbler. Ashigo Plus Coffee. Tapos bisag koan lang god. Mga twice a day lang gud ka nga Ashigo Plus Herbal Capsule. Kumbati kayo. Muna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan. Huwag kang nambalatian, sa Ashigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-Ashigo ka na. Testimonya sa kayuhan atong paminawon. Ma'am, kisa kayo itong ngalan na to, ma'am? Ako si Sally Claret, taga Kunat, Aluran. Ang akong gibate, katong paminhod sa akong lawas, o hangakon ko, then para kong high blood. Pag inom na ko sa kuan, Ashigo Herbal Capsule, nawala gyud. Munang akong hanyo ninyo nga mupalit gyud sa Ashigo Herbal Capsule kay mo ginin mo kabawa sa mga pamaol tanan. Sa iyong ipagbate sa iyong mga lawas. Salamat po ko nga naaning produkto ha. Ang Ashigo Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee available ka na sa inyong dool na mga parmasya o labi na sa radio station nga inyong gipaminawan karon, ha? Depinsay gid ninyo mga kaugalingon mga igala. Kaysa tinud-anay lang kani magong Ashigo Plus o sagyud sa pinaka main ingredients na ni. Kaning gitawag nila nga ashitaba. O miski kamo para pod makaingon mo nga di ta magsigig lamo-lamo diri istorya. Pwede ninyo na i-google kung unsay advantage anang ashitaba. Kanang ashitaba mga igala ha. Usa kani siya ka herb nga gatubo sa central region sa Japan. Ang ashitaba, lami kini siya kay laliman ka gikan sa ugat, sa lawas ug dahon, kay muon kini siyang tambal mga igala.
atong asitaba true sa lab test na pamatuod nga kini maayo sa mga heartburns. Kanang mura bitog pili ninyo nga anong murag halang mo niya akong tiyan. Uy, kanindiri pa nun sa isopagos ka na. Mga GERD, mga stomach nga mga ulcer, mga high blood pressure nga tag-as kayo permente, ang atong BP, high cholesterol, gout, mga joint sakit kay ilakaw, constipation, allergies, ug uban pa. Busa kita nalipay nga niya kining Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mga igala. Tungod ani nga ingredient sa Ashitaba. Napagini siya, ngano na may plus, kaya napagini siya guyabano extract ug turmeric powder. Mo na'y nakalami diha. Og siyempre, ang atong gugmanggyagyatod po ka nato sa atong Biramax Coffee o Biramax Capsule. Hello mga pana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Diba mga asawa? Maunang maglagot kid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Diba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Oy, ang Biramax Capsule mga igala ay stilan. Aduna kini Panax Ginseng, usa ka tanom nga gatubo lang sa nasod sa Korea, China ug Siberia. Base sa pagtuon sa mga eksperto, makatabang kini para makapatindog sa imong hinagiban. Basig loya na stiyoy taon. Busa, makatabang kini kung kamo adunay erectile dysfunction. Usahay kaning erectile dysfunction sa truth anay lang no. Walay sa real talk lang ni ba. Di man ni sa ingong atiguang na kanay uban 35-40 kalisod nga naman. Psychological ang problema, busy, stress. Si pangunahuna sa mga utang ug mga bayro nun, uban pa. Unang pagkuhit ni Mrs. Achos! Ang nakalamian ng Biramax Capsule ug Biramax Coffee nato, aduna po ni tungkat ali nga makapataas sa sperm count sa mga lalaki up to 44%. Busa ayon na mo paglangay-langay pa. Mag Biramax Capsule na. Available kini sa inyong suking nga mga parmasya o sa radio station na inyong gipaminawan. Kumbate ha. Bitok-bitok. Pa-shoutout dia kang Mary Pet Waslo, kang Ino diya sa may kuanday Kingdom of Saudi Arabia. Hello dia sa tanan. Mike Madrigal listening at PLV. RG Dagoy Padua, Julio Salahid, Raymar Balcorza Rebals, dagan salamat. Mark Louie Dumdum o Rod Satori, dagan salamat sa intanan. Pakishare na lang nila. Mayong adlaw ganimo Brother Bernie Bitok-bitok.
Ako di ay si Yoyong. 22 anyos. Ug dugay na nimo tigpaminaw, Brother Bernie. Nasa taning dugay na tigpaminaw. Abi pa lang tigulang na ta. Chay. Bata ba ako ha? May na po din, high school pa lang ko gapaminaw na ko sa... why tinud-anay. Ako si Yoyong. Brother Bernie, high school pa ko. Pastilan. Wag yun ko, so ka nakauyab. Kung saan ako pagpanguyab, nga halos di kay ko ka-afford og mga bag-ong mga sinina. Ang akong sapatos all around. Pwede pang eskwela. Maoy, mo'y tawag dahil maoy. Ang akong sapatos, maoy. Maoy pang eskwela, maoy pang PE, maoy pang formal, maoy pang trabaho. Student assistant ra ko kaniadto. Namang galing ko nagustuhan na babae. Permente busted. Kaloy po. Labi na katong babae nga akong classmate sa una nga gwapa nga itago nato sa pangalang si Cathy. Cathy ang pangalan kay hilig siya og dog. Okay. Wasag ko'y choice kay kato si Cathy morag bisag galing pang libre lang nako nga sudan sa paniud to di nako ma-afford. Fast forward, nakatrabaho na ko karon. Medyo gwapo na ang kuan, kinana may sweldo. Pero nakurat ko sa diyan nakita na ko otro si Cathy. Og ni samot siya kagwapa. Kanagayang you go, oh my God. Oh my God. Og nabalik. Nabalik ang akong pagkagusto kaniya katong college pa mi. Pasensya na kay wako tuyuan. Nga kanimo ako nahigugma. Ambot o ngano na di jud ko katuo sa mga piyamog, mga sweet mong text. Nahulog man ko di lang magdali-dali. Aron di mawa ang kilig o kalamig kay basin niya. Sige, ayaw ka ulaw, Cathy. Order lang na bisag unsa imo ha. Tapos kato imong giingon nga napakay gusto mga friends nimo. Sige. Padali, kaon pa. Sige, ikaw law. Sigurado ka na yung? Murag dagan na kay ko'y nakaon ba? Murag 5 na ka crispy pata ako nakaon.
Ayaw ka bala ka. Pasog ka mukhaon pero niwang manggihapon ka. Na oy, maulan naman ko ani. Sige lang, pag-order pa. Unsay mong gusto nga BH, pag BH lang. Na maulaw na gyud ko. Ayaw na lagi kaulaw. Ako na'y bahala ani. Kabalo ko makasabot ko kaysa una. Remember ko atong nag-ubanda nga bisag ako di ko makalibre nimo. Karon ay kabala ka. Soldado na ko. Pag sure ba, okay na ko mag-order og lain? Ayaw kabala ka. Ala, oy, sige mag-order pa kung tulog ka crispy pata. Tapos duha dayong kang kuan liempo. Tapilan lang pug sabaw para kuan para sa bulalo. Kana si. Ay kadlok. Ala, oy, dako nagikagkausaban yung ay sa una bitaw. Pasayloa yung hay kung makapanaway ko sa una ay kay makinumdum ko sa imo bitong ka ng mga sapatos kay dako kag buslot ay tamabantayan pag ako sa una nga ang imo bitong leather shoes mo po imong pang PE ay mo lagi saan tama nga mura mong ma-afford na ako. Mobito itong akong leader shoes. Grabe, first year, hantod. Nag-graduate lang ko. Mura yung gyapon. Wayod. Tamo po'y pang PE. Tama yung kanundom yung kay ko. Lagi, makinundom ko sa imo ay kay imo uniform bitaw. Kanang magsige lang kag borduha man siguro to kabuok. Ta puti kay among kuan. Among uniform. Ta imo lagom kayo ay. Saan taman nga, wawan, sa pitos mangyug ayo. So, wala ba ka nakauyab ka tong college tayong? Ay, sa tinadanay lang, wag Masabtan man sa ginako po, kay mo lagi, di man tak-afford. Wala mag-uyab-uyab ta, nga galisog tag-libre sa tong kaugalingon ta, sa uban pa kang tao. Mo man po so siguro tong rason, anong imo kong gibasted siguro? Alo, sorry yung kayo yung hay. Sakitan ba ako pero nadawat naman po na ako ang kamaturan nga. Nga gina. Hala pa sa iluag yung ko yung kung napasakitan ta kayong ay. Sorry yung kayong pero sa tinod anay lang yung I want to be honest. Medyo na-turn off po bitaw ko ni mo kay murag kag matag-adlaw walay ligo ay. Dry ka imong pamani. Tapos mama pa imong lawais aping. Mura kag walay panudlay. Di kay kaka-afford og bisag kuan lang bisag gel. Okay na masabtan na ako na. Pero di sa ko mamakag nga sakitan gyud ko na sakitan ko ato. Hala, pasayloag yung kayo ko yung ay. Sorry, yung kayo yung... Okay na Kat. Anong wala pa man to kay uyab hantog karon? Ay, ambot ba? Matunong magig ko sa mga lalaki nga way klaro Ha, tanawa lagi. Anong dito mang puga sa way klaro nga na may way siguro? Kabalo ba Kat nga sa pagkita na ko sa imo Murag nabalik ba yun ako ang akong mga pagbati di nimo. Ay? Pag sure da yung samo kay kayong ay. Lagi. Basin da gituyo din is Ginoo nga magkita ta nga puros ta single. Kung sa una di pa ko ka-afford karon medyo maka-afford na po ba ako. Pwede na sa ta mag-joyride na naman sa kuy motor. Pwede na sa ta kadalong kung asa kayo mong gusto. Hala yung, maglison mo sa tagbalibad ani, nagbitbit na rin akong bulalo. Usa man ilang butanganan sa bulalo, gatulo-tulo man. Ay, pabutangan na ito naglaing silupin, pandamay. Tuwing ako'y lumala. Pero bitaw, Kat, inanako nila ngayon pa kay usa ka oras na itong drama. Napay mga sponsor.
kasama kang iba. Naigugma ko nimo Kat. Tana this time dili ko nimo pakyason. Hala kabalo kayong Ayo'y nagsumpaan. pwede rabi ang unya patakasugton pero sama pa sa imong giingon o sara man ka oras ang drama. Sugton na takakaron. Kabalo ka Kat. Buhato na ko ang tanan, di ta ka pasakitan. Kaya mga babae dili angay na pasakitan, dapat sila palamian yun na sila. Sure ka na yung, kay sa talan rabag yun ako malauyab yung ilang lang yung kupin lang pasakitan yung. Primero masakitan ko. Pero kadugayan mo, lami raman po, tapos mo hapdos, tapos mo sakit na po balik. Buhato na ko ang tanan Kat. Kung tagaan lang yung kunimog chance karon. Kung sa imong gusto ako ihatag, palanggaon ta ka, malahalon ta ka Kat. Maghihintay tanan gugma akong ihurot di ani mo hantod sa malumos ka sa akong gugma. Hala yung pag sure ba yung bay? Karon pa bita nagkita otro. Basin nakuratan ra ka ba? Wala ko nakuratan. Di na ko gusto nga maadto pa ka sa lain. I love you. I love you, Kat. Kada adlaw ikaw ra ang gihandom sa kanunay. Kompleto kong makita ang imong dagway. Pasensya kung naglalista, wa man gyud nako tuyua. Unsaon man grabe kakasilosa. Pero kailaman ka nako, dapat di ka masuko. Kay loyal man ko, pirmi mo. Ikaw ra gyud usa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan, bisag pasano nako ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo, ikaw ra gyud akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisad nimo. Ikaw ganina rin yung ka ba? Dali, silosa pag yung kayo ni mo, Labot kayo ko ni mo, ha? Sige, tutok-tutok ka ganina itong mubo kayong shorts. Tapos man ako paglihay, nga naman sila sa kong atubangan. Alam, magsigog ang adangan. Na maglagot ko. Sa sunod na di ko gusto nga magsigog tutok-tutok ka ng mga mubo ang shorts. So, grabe, kina siya kasilosa, Di ko ganahan nga magtutok-tutok ka sa uban. Gusto na ako nga ako ragyog ka. Kabalo bigyo ka na yung ikaw ragyod ang gusto gyud ko nga ako ragyod ka ba. Samo kay kayong ay. Sina. Suno mo palit na ko ng tabon sa kanang iro, kanang sa kabayo ba. Pwede lang gyud ko makalingi. Sunod ha, di ko gusto nang magsige kag like sa post sa uban. Gusto na ko nga sa ako ragyod ka nag-like. So manioy nga ako kuan ko nimo kanang number 1 follower gyud ko nimo. Napakoy badge. Tapos ikaw, dili man galing kahalos mo like sa akong post. Ay, grabe, sige. Di na ko mag-like ka ng uban. Isa'y mo rin ko. Ay, kabala ka. Ang ako naman good yung ako rin yung kaban. Di ko nga mato ka sa langin yung ay. Di na ko kaya yung nga mato ka sa langin. Di na ko kaya na samo kay ngayong ay. Sige na. Grabe na siya ay. Daubi. Atong ta si mong kuanda, boarding house ta. Kabalo ka. Dili pwede ka ron sa boarding house. Munang gidala ta ka diri sa sementeryo. Tingala bitaw ko ni mo, diri ko sa sementeryo ni mo gidala. Grabe sa tanan lugar sementeryo gyud. Muna ni uso karon sa sementeryo na. Usa man na kay cellphone dia. Para mabidyohan. Sa mukha ni mo'y. Dito rata si mong boarding house. Labog
Pemintil na dito na. Ayaw ka balaka. Pag human-ani, dito na din ta sa boarding house. Kung gusto ka, dito na ka magpuyo sa boarding house. Bitaw. Lagi, dito na ka magpuyo sa boarding house. Ayaw lang pagkuan. Ang importante nga, matag-alaw na ta sig uban. Matag-alaw na ta ani, sige kagod. Kana mo yung ganahan. Pero sa karon, diri sa ta sa sementeryo. Wag ko magdahom anikat ba nga. Mag-uyab ta ba? Balik ko na po nato na ba? Saan tamang ka sa una, good? Uy nga. Manimaho kag ilok. Dili ka maka-afford og tawas sa una. Saan taman laging nga bisag tawas maglison magutagod. Pero kabalaka karon kaya na kayo. Mao galing. Pasaylo po ko sa una kung wata kagipansin. Kada ka bega panguyab na ako. Gwapa ba ko? Kapag bega ka na kayo nga gwapa ba ko diri. Oh, lagi. Gwapa lagi ka. Unang dagang kay kapanguyab sa imo ha. Pero tanawa, wag ipasagdan lagi apong ka. Walay tinud-anay. Amo gali ang giingon. Unang ako na ako diri nga, permintigi ko sa imo ha. Ala kung mo manggaling, desugdan na nato ang seremonyasyon. Kabalo ba ka nga? Nagtumar na kog Biramax capsule. Ala epektibo gid din ang Biramax capsule? Epektibo mo lang. Gabi kaadlawon hanton magbuntag, effective gihapon. Hala sige na pakita ano ko bi. Tanawa. Hala kada ko ba si mong gibdala-dala sa imo man ang papa siguro. Kailangan ako ni kanya kong gamiton. Kaya kung nakita nga morag apiki na gid morag hiwi na kayo ang imuhang gutter. Na tripan na sa nimo akong gutter ba? Mamangin ako nabantayan nga morag hiwi gyud. Mao galing parting hiwi agyan. Og di kana di atong birahan diretso. Kana agayong. Agay man dayon sugod pa lang hinay pagaling na. Inay-nayon man ato. Agay yung hinay ra man ha. Inay-naya yung ba hinay-naya ba? Agay ingon ko hinay. Di madaki hiwi gyud kayo. Agay. Kana. Agay yung kana yung. Sige yung paspasi yung. Kana. Sige yung. Di na gyud mabalik ang tanan. Luwa nga nahulog sa imong mga mata. Di na gyud kabayran ang tanang kasakit tungod sa mga adlaw nawala. O kung mahimo lang anong diba, baylo na lang tao kasing-kasing itang duha. Imuhan na ning ako, ug ako nang imo. Kalimting na tanan mong pagsubo. Kung gusto ka, tuyog na lang tang duha. Palayo ning tanan, dito tayo babaw sa amo gaway nga buwan. Ayaw kahadlok tikang kanhi sa akong tuban. Di na kamo hinabusan. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Hello mga pana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto
sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot kid mi. Sa panahon na kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilid. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talik danay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, dunay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, apika, protektado ka pa. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsul dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapi nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2, CP Pharma, AMG Pharmacy, Midgrace Pharmacy, Parmatron Pharmacy, RNC Pharmacy, Claros Variety Store, Gordon Smith Shop ug niining istasyon. Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Atong mga produkto ay kalimte ang Beramax Capsule ug Beramax Coffee, Ashigo Plus Coffee ug Ashigo Plus Herbal Capsule. Available ni siya sa inyong duol na mga parmasya sa inyong lugar ug siyempre sa istasyon na inyong gipaminawan karon, ha? Brother Bernie Bitok-Bitok, Brother Bernie Bitok-Bitok, dako kay kong kalipay nga naitabo sa akong kinabuhi kay ang babae nga nagsnab kanako sa una, uyab na nako ug ang nakalami pa. Nagpuyo na mi sa iyaha nga boarding house. Gamay wana ka ni suroy sa balay mutanaw ang tatag salida
romantika. Kay nakauyab nakakaroon, maungwa na kay panahon. Nakapalit na ko danog mga sabon, shampoo lang. Ay, salamat. Palihog na lang po dahil ko bayri sa tubig o kurinti na ako karon, bi. Ha? Sige, way problema. Ako'y bayad sa tubig o kurinti. Nag-usa na bitaw taning balaya. Maugaling, muna nagpasalamat yung ko nga nahanap po ka din, nag-uban-uban na tayo. Salamat yung kayong ay. I love you kayong ay. Way sa pa yan. Anytime. Perminti kung pwede pa lang matag-adlaw, matag-gabi. Nagyo ko perminti diri sa mong burna. Diri nagyo ko. Kung ako'y panahon diri, nagyo ko perminti. Pero yung kuan di ay hay. Ani ba, basig niyag makurat ka. Basig pag ani nimo, makita nimo akong kuya. Ha? Oo, sahay magod mo uli nag-weekend akong kuya. Abi magod ni kuya nga ako ang gisulti sa iya nga ako'y boardmate. Pero boardmate ra kay di mo na siya ganahan makadungog ako'y uyab. Mao ba? Nga naman, sultian na lang din nato. Sige, ilag kabalaka, maabutan lang sa panahon, pero isog mo kay na si kuya, good. Ay, masuko gina siya basta madunggan niya nga, for example, boardmate tapos nag-uyab na tabarang abi pa lang niya nga, di ba? So mo nang, tapos ako po siyang giignan nga, medyo may pagkabayuton ka. Para di kay siya masuko nga akong kauban diri sa kuan boarding house. Di ba? Makasabot man siguro ka na yung... Sige. Sige lang, may problema. Igna lang ko. Feeling man gud nako kay basig mo abot siya karong weekend. Mo ani siya diri sa bay. Diri sa bay, bye-bye. Diri mo lang siya matug diri sa... Sige, may problema. Pero basta, dili sad siguro forever nga turon ning itago. Isultihan, gyapon na to sila. Ayaw ka bala kayong, maabot ra gyapon na sa panahon. Ang ako lang gyud nga, kuan ba, dili ka niya pawaon. Gusto day ka nga mahawa ka diri. Dili oy. O mao galing, so mo nang mas ganahan ko, nga ang iyang pagtanaw nako, ang pagtanaw ni kuya nga, boardmate lang ta ka. Ha? Promise, ay, basta nagsabot na ba yata? Sige, way problema. Ako ignon lang nga boardmate rata. Isa lang ay ka, halaka, sidla kayong lawas. Oh yeah. Those okay, cutie, I'm going now. Okay, cutie, I'm going. Ay, halaka, sidla kayong lawas. Oh, yeah. Anak ko na yung my cutie, spirit pie. Lingaw daw sa balay. Okay, cutie, I'm going now. Okay, cutie, I'm going now. Ihatag na ko ang tanan. Bahala magkulang-kulang. Lang! Kinsa ka ba eh? Mo masuni iyang kuya siguro? Boss! Ako tong boardmate ni Cathy. Ikaw dito na eh. Sigurado ka nga ikaw to? Ingon mo gusto siya nga murag bayoton ng iyang boardmate. Murag di man ka bayoton do? Lights lang. Etos man Yuya Shokoms. Ingon yes na Yuya Shokombar, but etos man siya Yuya Shokombar.
Wow kasabot na. Desa. Nilakaw pa manggod si Kati. Sige. Nagpalit lang ko og kuan. Makaon na mo. Damay. Pila na rin ka bulan na rin nga nag-uban ni Kati. Mga 3 ka bulan naman siguro. Mao ba? Bantog na. Kay mga niaging mga bulan wa man ko kabantay ni mo. Karon pa ko nakabantay ni mo. Na ba kayo nakita dre nga laing gabisita dre? Man naatik siya Shokoms nga mga K nga gapamisita sa yes. Sorry, di ko kasabot og giling ko. Sa? Adi akong pasabot, wa man ko'y kakita nga laing bisita nga gaani din eh. Basin magod na siya ka ng basing na siya mga uyab, mangyana ba? Sa akong pagkuan, bro, wala ko'y kuan, nakita nga ka ng uyab. Mayo. Mayo kay kung ingana man lang galing. Sige. Sa sala man daw kagakatulog. Oo. Sige. Latala na to si Kati. Okay raman po, nakita mo na nga murag buutan po kagdagoy. Sige, latala na to si Kati. Mulakaw sa ko? Yung amang ka. Mulakaw na ko. Silang mabalik pa man ko. Maayo kay lakaw na ka. Sige Brad, ayo Brad. Sige. May galing kayo nakalakaw na siya. Paita ning magsumangil daw eh. Hali, Ribi. Wa yung ko nakascore ni mo gabi. Kay naana imuhang boardmate ni mga bayuton da. Maula ko ba? Muungol ba yung ka? Pero sigurado ka nga bayuton yun na siya ni mong boardmate ni mo. Kay murag lakin-on yun kayo. Pero mahiki siya maggiling ko, no? Maugaling, ingubita ko sa imo nga dili ka dapat magselos. Kay ka na akong boardmate. Bayuton yun na siya pero wala pa na siya. Silahis na siya ba? Bisexual, wa pa na siya nakagawas gyud sa iyang yung kanang tinuod yun nga kuan. Mo na usay mo ani sa diri magsistorya mi magchika-cheka mi pero kuan. Dira po na siya magpahunga paabot silang balay pag mo gawas siya mao na siya. Nga morag diri siya sa ako magpagawas mo nang gisultian ta ka nga mo nang isugot ko nga boardmate niya kasi tud anay lang bayuton gyud na siya gyud. Mao ba? Nakulbaan ko kay basi ko niya. Sumangil ra ka nga boardmate pero uyab na dahil ni mo. Bantay lang yun ka. Ako ra may gabayad ani imong boarding house. Ula, di na ko nabuhaton sa imo. Kapanabi ka nga, love ka itakay. Mao galing, pero yun sa may gisulti ni mo sa imong boardmate. Akong gisultian nga kuya takay. Mao di nga murag kakuyog ko. Nagkurog-kurog siya. Mo istorya ko ba nakaihi siya sa kakulba. Mayo kinilakaw na sa ato na ning konon. Birahan na nato ni Tarong. I miss you na kayo. Ako po, I miss you na po.
dugay na giniwa na gamit akong hinagiban ba? Ala ay, gimingon ako ano ay matukan na pug ko. Di na ito nilangay-langayon pa. Uy, murag, di lagi kayo hiwi imong gati ron. Murag na street na lagi ni. Gimintin ako. Sige, ayun na natutuki. Sige lang, kana. Nibalik-lik ka diretso yung. Unsa ni? Nganong pareha mo walay mga sapot? Brad. Unsa ni? Abi ko igsuon mo? Kasi pasabot ani Kati. Ako ang imong uyab. Unsa uyab? Kami ang uyab. Kajut lang. Na ni Ron. Pasensya na kay wako tuyuan. Kulba sa niskati na. Kanimo. Brother Bernie, bitong-bitong. Higugma. Naibawa na ako nga katuyang gingo nga kuya iyang igsuon. Iya man po na yung dugay nga uyab. Tijud ko katuo. So mubayad ko kang Kati sa iyang mga akong gabayad siyang tubig o kuryente. Katuyang isa kauya mo yung mubayad sa iyang boarding house. May yung pagkaplano. May isa pagkaplanong bayhana na. Ay, just color. Brother Bernie, nangayok pasaylo sa ako si Kati og ingon siya ako daw yung pilion. Muto ba ko ana? Sa tago. Kaya ako daw yung mas gigugma. Sumbungan, dito magsaba. Ngayak na tang duha. Dito magsaba daw. Asipisa, mura nagula. Mao na di haron. Total lang. Mo lagi nang magsusi-susi ta usahay lagi. Yung susi-susi sa gamay. Well, again sa mo lagi ni perminti ko balik-balik ani sa kadugay na ko sa ngani nga mga programa, mga igala, sa ngani nga mga sitwasyon. Usahay diferensya ang dating kung ang babae mo'y daghay lalaki kaysa ang lalaki daghan babae, no? Burag lahi ran dating. Amot masagay matingala patang ang lalaki nga daghan babae, mas daghan na noy ga-idol. Ang babae nga daghay lalaki murag
burlain man. Unfair kayo, no? Nga gusto kang gakso. Sa kanay lang yung lalaki man kayong. So kung yun siya yung nga mubalik siya sa imo yung, way mawala ni mo yung. Pero saan mo pag siguro yung ikaw ra gihapon, basi niya gipangortaan ra kayong. Siyempre di po nato mablim si yung munang iyang nagustuhan kay si Kuan gyud si tawag ani si Kate kay iya bining college pa nga girlfriend ang idol. Gigamit po siguro ni Kate ang iyang pagkakuan sa iyang pagkainlababo. So mo nang medyo nahimong marupok si Yoyong mga igala. Pero kabalo kayong gusto gi kay seryoso yung ngitag bago yung oy kanang yung kuan gyud yung. Kanang tinod-anay gyud nga naigugmayong pero mo lagi wa man mi kabalo sa imong gibati. Kay basic in love gyud kayo pug ka, din tanawa lang pud yung kung nagmahay bagid siya. In fairness lugar kang Kate, taga nimo sag chance. I-prove nga tinud-anay bagyo kung sa imo bagid siya anara pwede ra pud na yung bagay lalaki man gamon akong gingon. Dagan salamat sa mga tanan namin nato Radyo Servisyo 94.3 Nasipit Agusan del Norte, sa Partner Radio 94.9 Oroqueta City, Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City, o sa atong 92.9 Mix FM Plaridel o 92.5 Mix FM Aluran. Dagan salamat sa inyong tanan. Dagan salamat sa Biramax Capsule, Biramax Coffee, o sa Ashigo Plus Coffee o Ashigo Plus Herbal Capsule. Available sa inyong mga suking mga parmasya o sa inyong radio station na inyong gipaminawan. Ingat mo tanan, I love you all. Bye!